RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago niya ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Lipay ako. Nagbaho ako. Lipay ako. Kasilab Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Galing ako gusto makita laki pag imuka nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Didet. Kinaingon, mag-unsa man ang makabanag usa ka professional. Unya way trabaho nga gi-applyan. Sige lang pahayahis bukan. Makonsumisyon ka lang, may yung patiran. Morning nahitabos kong kinabuhi nga dili na ako mahimong. May kalimtan. Ay, salamat. Kay may abot na nga kung banang buutan. Nagtaksi pa. Murag yun doon ay daghang kwarta. Didit. Uy, sinang gipit-pit ni mo, Cherry? Ano. Gubaon nga TV. Unsa ano na ni mo nga guba man ka na? Imong ayuhon? Dili ako mo ayo eh. Ako ni payo. Ya kung may na ni, ako ni ibaligya. Unsa? Naunsa man ka, Jer, uy? Professional ka man, unta? Nga naman naginot ka man na ng gubaon nga TV. Din ba na ni mo, uy? Sa ako mangod. May bago na silang TV. Mao yan gihatag nako. Nya imo sang gidawat. Naggamit ka kasi mong utok, Jer. Mari Didit! Dawata rin Mari, oh! Uy, unsa man na maring Gisa? Ay, pre! Nasi Maring Didit? Awa, milakaw. Mao ba? Ikaw nalit dawat ini, pre. Unsa man na? Ay, dool ko diri, pre, na unsam na siya, uy. Dool diri, ar mahibaw kag unsay ako ipadawat nimo. Kuan kining palihog lang kog butang sa may pultahan Mari oy. No, ayaw, uy. Nahalakahot doon siya kaon sa iro, pre. Unsa man day na Mari? Litsong baboy, good! Unsa man day? Litsi baboy din na Mari. Ay, duol ko. Wa magkabagsulti day Mari. Uy, ambi we. Ay. Uy, hala. Kalami. Jerry, nakaluto na ka? Wa ko magluto kay wa man musulti nga ani ba mo manihapos bay. Pulos man mo ng lakaw. Hala, uy. Gutom na rin ba kay ko? Palitin na lang ko kanon sa ilang nang nitabi. Kwarta bi. Oh, dara. Uy. Oman lagi. Uso imong gipangitarit. Ang lechong baboy. Usa ka kilo ba itong i-order nako? Oh, mao day imong gipangita. Hurot naman.
Usay hurot na. Usa ka kilo, Jerry. Isa'y nagurot. Ako? Ha? Ganaham kong litsong baboy. Ako namang usa diri. Oh, nagkalingaw kong kaog usa ka kilong litsong baboy nga gihatag ni Marinjisa. Hinatag ko taon. Inutang man to nako. Aw, unsa di ay? Abi na kong hinatag tong Marinjisa. Wa man musulti sa Marinjisa nga. Utang din na. Abi na kong hinatag lang. Uy, sorry gyud kayo. Sus, Marijasa. Yano lang nangayag sorry na ko, Cherry. Uy, Hala, uy, kuan Maria, kanang ayo laglain nagsabot ha. ang unsa man, Marie. Hala, ganahan pa rin bang mapatulja sa imong bana, no? Nga murag, wala may ayo ng banaha, oy. Oo, professional ang ta siya, pero naalang pirmi sabay, standby. Dili siya ganahang mga apply ang trabaho. Sama na siya. May nahuman yun na siya kurso, di ba? Da, ambot na ng banaha, Marie, uy. Animal kay, uy. Bisa kung saan akong pasakit og sulting nga mangita na unta siyang trabaho aron ibuhi niya sa among pamilya. Pero masuko man hinuon. Wa ko ni magbuot niya nga dili siya mangitag trabaho. Na, sis Marie, kung ako pa ng banahan, no? Ay, abot lang. Gibuwagan ko no gina, Marie. Ako, Marie, nag-agwanta lang yung taon ko. Pero kapatiro na kay ko anang banaha, uy. Aron mahog na sagdanan, unya mo diretsyo kirig. Haya, ni Jerry. Kay Perme manang naasbay. O si Maring Dede ang nagkayo ng mayo. Ngayon ko kasuya na ko, God. Suya ba? Okay, ras Dede nga standby lang ka, pre, ha? Okay ra kayo, oy. Di man sila kabuot na ko nga di mo trabaho. Oh, ngano man, pre, Jer? Haligi ko sa panimay. Ikaw ba uyo? Maong kayog yung kagmayo trabaho kay hadlok mga si mong misis. Oh, hadlok ko di ba yun? Ah, klaro kay under the sayang mga si mong Rikas asawa. na to, oy. Ako, ha? Asa ko pander. Kung pugson yung kong didit nga papangita og trabaho, biya ko sa amo eh. Akong biya na kong pamilya pre uyo. Sa? Makahimo ka na, pre, Jer? Makahimo! Ano kung dili? Didit. Sa Jerry, uy. Siya, padidit ko. Dit. Bali, ay. Gusto ko, ba? Hello, niya. Siya, May lang kay kainis, ha? Puya. Ma-apply pa kang trabaho, bisag kada oras pang mag-jerjer tang duha, do. Higit ka, balibaran. Siya, be. Karon ganahan mong ko gana. Ano ba? Nani ka? Sus, Ha? eh. Banda ko ni mo. Simod ni Mayam. Aw. Gumoy. Mo mga asawa. Ha? Okay lang buat gawa sini. Nene ba? Ayaw ba? Kapoy din mo dyan. Ay, lami, ay. Puto na ko niya. Ganahan mo? Ganahan ko na di. Ito ka na, ay. Oy, Jere, nagkasugat kami si Didit ba? Dako lagi siya tiyan. Ang magibarang. Mabdos didit ma. Unya, ikaupat na ninyong anak. Oo. Unya, ikaw hangtod karon no paghihapon kay trabaho nga professional ka man unta. Saan mo ma? Sigbalik ana. Pasak din ko ninyo.
Kalabot! Didit! Kinitabo ni mo, ha? Raw lang hagis ka man. Ang naglagpot is gawas ng imong ipanglabay, oh. Usap rin kahaw kaldiro, oy. Ta! Useless ng nindot o kahaw kaldero pa. Oh. Kay way ayo ng lutuan. O way ayo sa magluto para dili makakaon ng buhayan dako. Professional unta pero way ayo. Kay kyung patiran oy, may hiluan. At tapos kikikin sa man ba kinsa? Ay kinsa pa? Ang akong banang tapulan kayo. Huwag laglawgan. Animal makalagot. Ako nga asawa, pasagdan lang nga may mangitag panginabuhian alang pamilya. Ah! Ang animal ay di gyud madutan bisag unsaog padungog-dungog. Di ra beses ga sala ganiha, ding nang hagis ko. Pero karon murag gyud wa. Kanta-kanta pang kanahan. Maling Didit. Oy, prende, ngano pre? Pre. Ako pa utang halit sa nanyo. Ay di ko pre oy. Way mo kaon anas amo pre. Aw, sige pre. Agi man ko. Pre! Oh, Pre! sanan. Usa na imong gipautan? Ikaw sa rin ingatay dako ay. Sana, ha? Dawa oy. Henry, lakaw na pre. Wa na say ikabayad ana ipautang nimo pre. Stoy! Unsa lagi na, pre? Pre! Inasal man ako lagi pre. Pautang nga mi, pre. Oh, Unsa? libalibad na si Maling Didit pre. Oh, nga naman. Nga wa mi sudan. Ha? Dit, utag pa chicken, oy. Unsa? Utag pa chicken, gutom na ko. Hilas di mo tawhan ka. Kung doon na ka pa'y trabaho, bisag pila pa ka fried chicken ang utangon na to. Pero kay wa ka may trabaho, pag suwa o ginamos, butang nila daghang suka o sili, aron lami kay ng imong lamoy, animala ka. Ha? Tapulan ka dako. May kandilit pa kanon, may kaman galing hiluan. Ay, uy! Didit! Wa na gid ko magkaagwanta. Nakaprangka na gid kong sulti sa kumbana nga dili siya angayang pakanon, kun dili maayo siyang hiluan. Mao gutong mga kasama ang kaagi ni Didit. Dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Nakabana og hiluanan nga bana is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera. Sa direksyon ni 3D Adrucan, Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, sound